alas 8, magdistansya. Una kita, bisan usalang ka. COVID-19, demonyo kagayon. Kita kako karon wa nay sulod. Ang kinabuhi namong kabus. COVID-19 imong gipaantos. Naisama yun ka sa turista. Tanang nasod imong gibisita. COVID-19 sa imong resulta. Kami in town, makalakwat sa mga problema, ikaw ang nagdala. COVID-19, wala na mi kwarta, ka na mo gusto ka mo biktima. Apan kami, dili na kumpiyansa, karon kami ang makaluluoy. Wa na'y bugas, wala na'y malamoy. Ang hinabang nalay gisalikan, kung mo abot sila pangikapnan. COVID-19 ang mga sugarol, tiil kamot nila kapul-kapul. COVID-19 iligid na sa'yo, kung masakit ako ay sana. Virus na ibo kalibutan, diba? Virus nagikan sa Wuhan. Nanili na matagdan. Social distancing tantagan. Oye! Itong video mura kag isubawan. Maayo mag-quarantine na lang. Okay lang ang sampungan. Kamot, permigyong hugasan. Kunya, atong nagyong tumanon. Ang mando ug tambag sa mga tulidan, dili magpabadlin. Ugaling, may sipon ug bubo na ayaw nagtago, igisumbong gisulti sa atong gobyerno. Ubusa, pagpato og yun mo. Pagkuyo sa balay, aron magalikay, COVID delikado. Virus, ibo kalibutan. Kung di mo mutuman, malagmit sa inyo, daghan ang matagdan. Virus, ibo kalibutan. Kung di ka matagdan, malagmit yun ligo, doon ay madao ba? Ako'y bagong kasakit, bukan lugar mga ichik. Tanan pwedeng matakdan, gagmay dagko, pobre adlakan. Aron kita nakahalikay, magpuyo lang Diyos balay. Dili gayon kita manggawas, aron walay sakit silawas. Hala, mga tao, pamulimog sa'yo. Kahit adunan may kurkyo, halos tanan manirado. Kutog ragyos, alas 8, magdistansya. Una kita, bisag usalang kado pa. Kumanon ta kining tanan, aron ang virus dili managhan. Nagwantis ug naghimas sa kamot, pirmi na manghugas. Adunay nanggiguol, wa nay mapalit nga alkohol. Mga saging, mga itlog, ipangkumprahan na hurot na kamunggay. Limon luy agi timpla kay kuno kontra sa corona. Ipatuban ang isikyo, namingaw ang merkado. Nagreklamo ang katauhan, wa na'y
unod ang ilang tiyan. Pamilya nangagit man, wala sila'y pangabuhian. Tungod ni ining quarantine, nagdalag COVID-19.